Sige na ba? Madlo kong isda. Ang mahadlok mga isda. Oh. Mukha ng isda. What's up mga kamaro? Welcome back to our YouTube channel. And Karon nga video, manguanta mga abja ta sa kuan kay wa man tay sudan ron. Atong buhaton mga abja na lang ta kay murag napa man siguro daghang isda po sa fish pan. Murag mo atong fish pan ba? Diba? Itong manguha mi adtong tilapia. Subaon siguro na. Sa ni. Apil kukuha ni patay kay baw ka ko kukuha ni. Sam ta do na may matok ato. Napay mil almatok. Pilta na imong naong. Hadlok di ka. Ang hadlok mo ni matok. Oh my god, di na ko gwapa. Di man suga gwapa. Alo? Lain na. Paita. Pagod ba? Sige. Before we start our video, na may shout out. Video. Okay na lang video. Vlog. So before we start our vlog, so nadi may shout out mi sa mga ni support na mo sa among channel. Mo nang na-monetize mi ganina. Oh. So shout out ni Arnold Malnegro ahong manong nga na po siya channel nasa ubos sa Arn TV. Mo yang channels das si Elenita Windby nga among ating nga ni suporta jud namo. So siya nang pero wala lang siya channel. Wala pa sila channel basin magama pa na siya puhon-puhon. Soon and sooner. Diba? Yes. So mao na nga palihog lang pugog subscribe sa iyang channel Chuk TV. Sa ubos din ana. Sa ubos then si Clark Vlog nasa ubos din ana. Sa ubos then si Asis TV. Palihog subscribe og suporta sa inyong sa inyong pagsuporta sa moa. Oh, then mo support sa I mean, mo shout out na ipod ko ni Jericho Inuhales. Isa mo na. Muna siya, iko na siya ni chat ng ate, isa nga sa inyong channel. So, mo to siya, ni ko, Maro Vlog TV, subscribe lang na din, share niya. Sige te. Salamat sa mga nisuporta. Yes. So, karon uban ni mi sa among pagpangabja. Mga abja mi, magdata og kuan. Kanang usapay gamiton og mga abja. Musket kanang musket katong musket ni Mirenel bitaw didto ka karaan amo to ikuan tong musket ni Lolo pod tapo niya among butangan og kuan to mo among gamiton para makakuha mi isda. Yeah. So I hope nga makakuha mi. Tara ubanita. Ubanita. Ubanin mi. Go. So mga kamaro. So muadto na mi. Tara. Ubanin mi. Dito yan ana Medyo init lang tagamay. Mosquito net or kanang karaan nga kanang Muskit. Kanang pangpanog lamok sa una pang panahon ang muskit. Uso pa man ang muskit sa una, di ba? Kaya hindi ka mapaakan ba? Hindi ko bitaw na. Karon kay wa na may uso-usog muskit ron.Ag-uban kay magkuan ng electric fan or magkatol. Magkatol. Pero kana sa katol may gitawag na yan. Mangatol ka, di ba? Dili man ka mangatol kay mawa man og lamok. Di ba? So kare nga among fish pan, magamay ra nga fish pan nasa luyo sa among balay. Yes. Lujo sa among balay. Karon nga og kamera mo man. Kani mo ni siya. Tanaw na. Dara siya, nara diha. Murag medyo sagbot siya kay wa pa man pud tapuan man tagata mga tao dire. Wala ma sa gibue. So karon magsarap-sarap kini diha. Napita. Sarap-sarap tag isda kay wa man tay sudan. Wa man tay kwarta. Na. Diha, nay daghang isda dire. So unsaon ni nato pagkuha? Kamatong. Then, diyan na mi. So, mamuha mig isda ron kay bawo nabaya mo wala ba mi sudan. Kay nabaya tay kaharap nga pandemic karon so mangita na lang tagway aron makasudan. Kita isda nga lagi panupan. Na actually ang naa dire nga isda kuan karpa o tilapia. So pakita ka mo naman og makita ba? Murag Wow! Makita siya. Tung dagko pero gagmay dili makita kayo. Nara. So palibot niya, 'di ba? Kabasakan, kakahuyan, Kalasangan, kalibunan, kalibangan.
Tuwa doon. Di bakit ano niya ang mga isda? May gagmay. Saan na nga? Anong isa? Ang kanang kuha? Mulai kuan. Redfish. Redfish. May gamay man. Kunja kuan. Puwa man yung isda. Redfish. Mas ang Small redfish. murag dagko-dagko naman si Zakay mo. Dugay naman ni si Jagod. Madugay-dugay na pod mga 4 months or 3 months. Nga na mo gituwa. Luther. Damang. No, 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 no. Nagsugod na, nagsugod na. Ay, ato ra po na silaom. Sige. Oh, baka kuha ka. Ano ka buwan? Wow. Di kita ni Ron. Ang sarap yun ito. Masabat tayo makuha. Tigdom. Hala. Naligo dito sa Rumil. Tigdom. Tigdom good. Hala. Wa jam mo. Saka nayagmay. Wala. Mora na mong kuha. Dito sa dyan. Nagkuha ka sa mong kuha, oy. Wala gagmay. No, no, Amo na mong kuha. Dagko kayo na. Kasara ka na. Wala isudan. Bulinaw. Wala gitawag bulinaw. Pero to ah. Ibalik, ibalik. Ato. Pakanin na ni mo. Kabuangan tani. Ligo kita po. Alaw mampudir na dyan, pita. Okay. Ipoy pag. Ha? Hoy! Lisod dadtos buho. Ipa, tumbi ba tumbi? Wala na siyang naglangoy. Awa dun. Salisa-lisa ram tani. Wah dun. Petag ulra. Tegak. So mga kamaro, murag arang lawma magud siya. Dito din nato makaya og kuha ni mga isda dire. So ano na lang Tagaon. ang himuon nato, tagaon na lang nato kay managa ba kay lisod pug og maglangoy-langoy tanga pa mahawak man din ng tubig ani abi kog mabawra. Nya. Wa ta kahibawog na ba dili matok adto la. Mirenel kuha magkuha lang mig taga kay mong tag-on kay siguro mukubit man siguro pud ne. Naman siguro po daghan ani kay dagko mo to nakuha na mo ganina. Nakabuhi ra po tigibuhian mo pong mirenel. Sige, sige. Ano mong kauban? Si Maro Vlog TV. Ito. Subscribe mo sa among channel ha. Kung ayaw niyo kalimti og subscribe kay
Magdaghan pa may mga videos nga mga kabuang bitaw nga videos kang ang isda kintahay nga way kuha, daghan lang kuha. Ya, lago ni sila. Oh, hindi ba? Tayo magkuha sa mig. Wala. Dali. Ha? Sige po pagwati. Mangub ko patagwati di ay. At tos ko ano? Daghan. Tos adbang inyo ha. Adbang inyo ha ba? Hello. Daghan lang dun. Minghoy kaway mga kuha. Mangub ko bisa may gwati. Wati daw ni Romel at wati. Diara wati. Mm. Daghan kayong wati. Ayaw ba? Kan uli ni Romel niya. Wala rin. Huwag makuha na mo. Ang isda. Muli kan umirinil. Ayaw ba Romel? Uy. Video sa video video. Video ini. Murah sudah kuan oi, murah sudah og. Kana bitong pansit kanton. Grabe. Putol magupon ni siya. Ano nagita pa? Kita pa nga ni kay. Oh. Kaya po dito oh. Tanawa. Ipakita kita ni ikyas na ni ikyas. Ito ko kag makaikyas ka. Ikyas niya kay. Tago pa juga. Nah, ikyas na usa. Anira. Tara mga kamaro, balikon to nato tong fish pan nadto, gatong tag na lang kay murag lamlaw pa mo busita. Kanal pa jud. Pero pag na to kan. Tara. Agkuan. Hoy, paano na pa na yung sinilas ron? Sige. Uy, maanod na imong sinilas baduy. Pahunaw. Balikon to nato og. Tunga tong kanin to. Bitti ba bitti? Mahadlok og wati. Mahadlok makagwati. Nga wati ra man na. Una-una nga kettle corn na, kettle corn. Kettle corn mi to na sa Nabila na. ni. Kan ano ken oh. Burit din ni mo kan soda na. Wati di ko ganahan. Ano di mo ganahan wati? Liboy tapang ra. Magkuan ta itong ibutang ang wati. Kay ano ni managa ta. Ang ato ang wati kay luya pos wati na. Kung ako na wati, di na lang jud ko magpawati. Kay timpas tuhog-tuhogon og taga. Pero daghan man ang wati kay daghan man na sila. Dili man na mahurot. Dali ra man na sila managhan. Ja. Ikahuman ani ato imutang adto. May pangpailad ra man ni isda. Makuha ba. Diba? Buwad. Kasi oh. Awag na bay ko. Once nga kanang naimurog sinilas man nagigama diha, kanang sinilas diha nga mo. Muana na mo Tiglom. birahon, mao na mo tiglom, mao na isda na. Pero wa pa man siya mo tiglom, awa isda. Lizard pod, di ba? Lizard pod. Ay saba kay matugaw ng isda. Nga tuog na.
mo kubit man. Natuga mo ni sila ganina, abi kog mabawra. Okay naman pa. Di pa ni sila kita, ngit-ngit. Kanang lubog. Tora, tora. Nag-usat na. Tuwa na sa ilang to ah. Wala na diha. Di apa po daga. Darda, dara. Lo, tiglom, tiglom. Oh. Uy, gamay man. Ora, di daga na. Di aray. Nara. Tara, dagko na ang isda. Kuha isda na. Kabuhi na pud ni. Yan ra siyang managa, dali ra kayo. Kung tag-o na lang ni nato kay law manggod kadyo na. No more bangke na alagi daw. Lagi kaon niya ang wati oh. Loy laman pud na ilad. Ora, di apa dud. Di apa. Bo, dapa. Dagko na kayo mong isda na. Tang tango na yan. Na sila, nanaga na sila. Uy, ayo si Tantan pawira kay kuan na ba ni? Kuha ba? Uy, isa na. Hindi apa yung ah. Sige, sige, ganit isa. Oh, ganit isa rin oh. Haraman. Halagi. Wak manggod, pinuman. Ari, hala. Wak na, natangga na yung ito. Ito. Oh, hindi tan. Tawid ti. Ari. So guys, nanaga ni. Narag isda na mo. Uy. Narang isda luhagan. Agak ng cellphone na. Hagan di karon. Nara. Narang bata. Botoy. Botoy. Lord, atong picturean si Marinel Oliormo. Picturean si Itoy Balidoy. Atong picturean sila nanaga. Tara si Junjun to ah. Tara siya to ah. So mga kamaro, manguli na ta kay alas 12 na. Gutom na jamo ato na lang kanon. Daghan-daghan ko itong mga kuha. Anto si jamo nga. 7 siguro nakabuok atong kuha. Dagko ala ba jud? Ina ta na. Okay. Gutom na. Ang bitok likra mo na. Karon pa daw namin sa mong balay. Himasa ay grabe na po ka mong tiil. Hindi ko. Sige na ba? Madlo ko. Isda. Ang mahadlok mga isda. Mukha ng isda. Maora to dihiri ramitaman ug akong suliran. Bitaw kanang salamat bitaw kadyo kay namuni nami karon. Viewers na lamay yung kuwang. So tanaw na to. Hopefully guys, tubangan mi ninyo sa mga viewers namo. Unsaon ka ni namo og Mm. kuan. So wala mi ani kung wala pod mo namo suporta namo. And Salamat don't forget to hit the notification bell para maging updated kayo sa mga future videos na i-upload namin soon as possible. Soon as possible. Sooner and later. So moro to mga kamaro, mong pag-vlog ganina. Siyempre kanang init na manggod mong nanguli na pod. Dawa na pod kadyo, mingaw na pod kadyo ag fish pan wala kadyo naglulong ilangoy. So moro to og amping permi mga kamaro. God bless and thank you. See you in our next video. Bye. Bye.